guys, magong adlaw na tong tanan. So karong adlaw na guys, adlaw Martes, magkwanta. Awantag kamunggay kay magsabaw ng isda. Sige ra tay, paminaw na mag-radio diha, di lagi na makakuas ang pag-vlog. Sagdira. Sagdira kay minaw na bihay na kasi mong balita. Tsa. Bihayin. Natag kamunggay kay magsabaw ng isda. Lamok. Lexe! Aray. Lamok purag datig. Johnny Bravo. Hawap siyang naong. Lamok ko. Uyar wag lamok kay grabing magkaag buko-buko. Dagke marag datig turidyon mga lamok na rin naman. Balik isda. Kay sabawon. Be, imong kuan be. Gamit be, mag-face ra ba mo se. Minos tatay balita di naman ipapang kay luoy man pud mao rin jang kalipay ba maminaw. Naminos tatay radyo. O makadungag siya mag-vlog may kay damang pagngan. Di na may papang kay wahi na siya subaybayan nga balita luoy pud. Nalagi nag-itoy baji mag-itoy na cute ra ba? Murag ako aw. Be! Imong bawon be, pagkuha na sa imong bawon. Dapog gatas be. Na ibang kamunggay putuman. Lisa-lisa na magkamunggay. Pangpunga na panipadong ba? Good morning. Morning. Muli ron sila ate. Kaati man ditong motor. Di ako ilatiplo dili sa guys kay day hinog saging nagkikahinugan na hinog saging kuno gikahinugan na. Pilat sa imong ubo. Ha? Kanan na baboy. Bate mo hagsa dari kuan? As Uncle Roy dari naghinlos kuang ate. Ijahang likod sa bahay kinalabong na. Darate, shout out tip. Pulo dilisa Monica di arate. Gikuha na kay nga daot na. Urot sa laga. Dake bang bulig. Basa man ipato sa. Pani sa sige pampol eh. Hagsa no na do. Ala. Ala. Garay. Lugan naman. Wala kang pot kibason. Hop lekay. Hop ya. Ola war bay bugtok. Mga tutupulin na rin sa sipi. Kuno. Ha? Di na. Di na. Gamay naman na yung mawiran na rin. Gawa din sa do. Gawa sa dari do. Pero kasi nabot ah. Ke Arab jeng bulig. Panguwahi ka na Roy. Ng aga ni na ron. Ning hinog ba? Panguwahing paa ba? Isa man nga ron. Na doon. Kinsa man ingon daron. Kasi gara-gara na kay di na imo tuwas. Isa na eh. Bawa saan ka na? Hamloy man. Sako.
Ano naman? Di ah. Asan din na din, day? Saku. Nah, saku. Bye. Ngara dok, ngara. Ngara. Labat. Kenapa gue mau manuk si Mario dali? Murug. Murug na siguro Milo. Hars. Grabe saging guys dakeng bulig gikahinuga na nga daot na gali. Ate manika mo saging te manggikuha. Ato niya man lang ko ano, aron makatilaw pa sila lolo dito ba? Mo lagi. Loy pa sila. Sana all manggiloyon. Grabe mga gwapos puti matabang. Matabas-tabas. Mani makan enes mga gwapo. Saging lang sa kalam. Patay Marciano. Nga na dahil magkuan. Tingatos aloy ga. Wa, dadayag saging. Mapagod asaw. Nagrabe. Daban na, tisan. Saging pa imo ga. Dara guys, dara tus bahay. Grabe saging pa imo ga. Dagke ka ju. Tanawar na yo. Di ni mo atubuan nga nangahinog na. Ha. Dengar na nang uban ko. Ug kani si Damon ni dapit sa kunot na. Dara ti mo ni kagi mo saging tay gikuha ng kuroy kay nangana. Nawa na nagpangkutut na na ya. Kanin kasiyo nga. Pangkutut ni Johnny Bravo. Wala na natin mga nangakut-kut na. Arabideg ko. Ang na pa ito isa ito kagulik. Ha, ikot-kot. Kut-kut na yun. Ano pa rin saging kut-kut na Basta ka mag-ilaga, kay labong naman. yan ay kinat-kutas ubos na yun. Grabe. Rasya rong adlaw ga. Sa kasako. Nagada pagpuli na rin sa kasipi. Tagaan ko. Udah ko. Di ka doon. Nakad ng bulig. Ug ato na ibutang na to. Ang tagag mo nang gari ra kay ibaon po ng floor mat. Don't mind the background guys because the basura is here. Dagamang mga basura amo nang gi-segregate. Ang mga plastic gilahi, ang mga malata gilahi. Amo jud na angay. Mga plastic ilahi dito mga plastic. Kay dugang to mga sunog to mga plastic. Kari dito. Namanay. Ha? Siya nga. Siya nga. Gut. Waan nila. Uy. Matutag merkado na. Mag-shopping ta na okay. Shopping sa Dennis na Mag-shopping, Miss Mother! Nasa nang ipon ng piros dyan, pinakabuko kay. Nagpiros gapos ta tayo na 90 may papalit kay. Nagpalit mo na iPhone 16 Pro Max. Kapag kung sa battery, ay kasang battery radio pang may putiun. Ay, puti yun. Ano bang kod ng radio? Nga na dito, dapat mindset like it, no? Sa puwang ba kung hindi ma. Diga outside. Nga na. I love you. Nga na. O, diba? Hanggang agaw man na yun siya. Ano ulit naman sa nanay kayo mag-shopping sa amin sa nanay guys. Dito mo, pansit ko, mga may pansiton. Tuhan mo gabi Pwede magpansit. Kamoy nagingan gabi Napay na kang pansit ni ati. Shout out ni ati Perlita. Ano pa? Pwede man magpansit. Pansit, may ito misa ko. Kamoy Bak gaingan. manok. Backbone's mother. Bakit na naman. Yeah. Dapat na guys. Saging po ni gamay bulig. Pero nahinog na po siya na. Gamay pero lami. Oh, hi! Ha?
Fishball! Di man sila tayo mo ka-fishball, guro. Fishball, din yung fishball. Murag stempors ra. Sabi mo dyan mo, yung gano'n. Ay, papigpida rin ka masapit na nanay. Wala siya guys. Grabe ka mong crush siya kung adlaw guys. Si ate Monica mo, magura to na nagmakasipi. Kaya di mo pa siya pa siya lagi. Pag mahinog na mo man yung istak-istak na nagtatay na, magulari. Panik si Jawa na mamili mo kung ay ito na yung baboy. Yung baboy guys ba? Kasa nang ihatag siyang baboy. Tamis ba kanin mo nang ka? Kamis lagi. Bet, tilawan una. Kayo para ba ko'y... Guwapa ka to tindera oh. Ano na eh? Sus guwapa man gud gihapon no. Aron makauyab kay wa. Wa para may uyab Valentine's din na. May bawo ko. Tisidra. Valentine's din na. Ano pa kuan. Okay na nang kuan. Ay, Sit, sit, sit. pa bito ligo ko. Ay, Guwapa man si gihapon na. Ay, makauyab mo ngita tag-apam. dadi ko. Di ko ro jag apam ta insam de mo. Pinoy ra jud be. Kamay 20 na ni. Tagjis. Tagjis alam kay Tagjis na raman. agka ni mo 20 dako. Aw. Ato makalaman ang roofing kay nagsagin mo sa dako na lang masunod ija ha. Kalau magi, de sinsi ba hindi pa ito kuan. Be mo tilaw sa kuna. Pero palitan man ang gikuha. Ah, manta na. Ah, sabi naman. Di 20. 20 na. Jis sa question. Ha? Dahil nang ka guys, kasi mo palit nang kang hinog, gara kahumot. Puro gamay rapud na. Wala na dito injo. Na padung pa pud to ano pa siya to di ba? Mukbang tag nang ka guys. Kita kagwapo siya ng ujuan. Uy, Naputod. dara. Dari ko ano, basig pughat pa ng liso, orang lamay ka sa ko ano. Nang ka. Ngaroy. Ganadoy. Makahubak niya? Makahubak? Maligo ko. Ako kong hawil, maligo na, ligo na. Hindi kami nanay nag-shopping. Pag-abot kami ng ka. Nagtislap. Ang sikreto para di matagal kagkamot, magkuhan ka na agmantika sa mga kamot. Hindi mo pilit. Ako na di matagal ka ng kamot doon. O si Ale! Yung labog, ang bilis. Okay. Labog siyang kumang. Ang adyaw, maghubak pa si Ale. Di bawali. Ha? Lagi. Bing, ito po pala, Bing. Ano ba ito pala, Wala, baby? dahil mo na kang ganyan. Allergic. Wako magkaon pa. Pagkakaunay. Oh, ginawa mo. Kasali ko ako, Bing. Katawa. Ay, magkatawa ka yan ha. Pada sinisa. Kulitag liso kami si Pughad na. Yung dito, tundangagan. Mukbang. Nias among mukbang oy. Pas-pasan kayo kung dito magansi. Hello. Tuk-tuk mong mata day. Hindi no. Sige. Mga andeta guys na wala na makapangagda. Duga na pala mo makakaginog ng ka. Nainangka na mo dari, di man tamis mahinog. O may lamig og mahinog, lamig ito humbaan. Ang baligya dani, daga pa ba to? Yan Karoy ko na to. daga pa ba ito? Hindi ko gagagulo ito. Tasan. Isunod sila sa amin si ano. Mura po kinama dyan ba? Yang ispitaw na. Diyan lisot. Si A. Tama, ado, tagain. Balik to? Kung A, ma'am. Pila pala na tani? Jis. Di sa tanan? Jis hiwa.
Ang lago na. Luoy mo po. Magsuri-suri pala to. Init ra ba? Lago adyo mo. 22 kaning, 20 niyo. Kano? Nanay no. Aw! Aw! Daga-daga man. Grabe yung daga-daga kayo na doon nag-tamis. Grabe! Buta na! Grabe himala agad dito. Pag-abot na hagi kag practice selection. Ma! Grabe buta na ka, Jo! Hani kayo nakaang daling beng-beng, nay. Ma! Pag-ilis na bikaw. Sayo ako. Hala, pasilo ako, di apod. Kay, nung nga Jo magsori, pasilo. Kasala ka man ko. Naka? Sa man. Motro pa di na. Very good. Kau, pag-ilis na. Kahit sa'yo pa mo itong basketballan. Last practice, ugmaha, taro nga. Ang tahan ng sapatos, kahibaw kag-asa na ibutang, di ba? Lakaw. Grabe! Nakakaag ng kaukuan. Kapadas na. Guna man, tay. Tay. Gunas bing-bing dia. Ya, himala ka, Jo. Asa ka tayo? Masaya na ka? Sige pa. Op. Op. Bing-bing kan kalibangan di barang gipakut sa mangikot. Ijara. Bing. Ayun bing. Di arguna. Hinlo pa ka agi. Bing. Di ba mo gikot sa kalibangan bing no? Ah, nagkuhan ni si Jack Arong taga-ag silpos dyan, papa. Buta ng bing-bing. Sana all ka, Joy. Ano mo nakaan, Bing? Ala, ay, oy. Last practice sila og mala. Di ara jig buwak ka. Grabing na isa na. Na. Hangin man. Tugnaw na tayo. Sud na. Nice bas mga buwak. Last practice sila leksi og maagwan ba kay nangalain ag mga malbiri. Daghan nagbungag bayabas ag gibuti ra man. Gibuti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 siyam. Piltoy sinaw. Karim paliwat ko dani kay lami ni siya dubli na. Ning paliwatan. Patay naman eh. Giing nagpag-ilis ag sanina kay basak kag likod lakaw na. Madyo kay kamaw kamsuri, nga na jud. Ana ra ka. Lakaw na bibi. Ang tae. Panghuna wa sa kamukaan lakaw. Gibuti-buti ag kuan malbiri. Panghuna leksyan, ilisi sa nim sanina isagbay. Jarag baso, Bing. Das buwak. Ito Ito guys, kita mo guys. Ito basol. Lakaw na mo doon, pamangka. Gipailis ka na, kaw. Ito Tos buwak. Hawa diha, lakaw na. Kaya way klase, tabangis at tibing-bing, lakaw. Naampi to, dara-dari dala, Jo. Isara. Tuwa. Kuha sa akin. Di mo siya naman mawa. Siya nag-izag. Di matandag.